Muna promise sa pulong sa Ginoo nga ito ang topic dito kung mo reveal sa Ginoo nga. Lord, kataas na standard mo Ginoo nga. Inigbalik mo walay buling mansa. Bilang dalisod kayo ng pamilya sa bilang lalis. Yung sa English Bible. Grabe kataas standard, no? Pero ako na-realize, Lord. Salamat sa Ginoo nga pinagay sa imong grasya. Dunay kasi gumawa, dunay assurance, silang kasulod gimis yung ngangarian. Nabisan pa lang imong gisipidang nga balik sa Ginoo. Walay kunot, walay buling, walay mansa. Kalisod kayo nga proseso. So salamat sa Diyos nga ang Diyos iya comply pati pa rin sa mga oras sa Peter. Comply sa Ginoo. Kaya mo ni siya ang kibalay reward sa atong pag-alagad sa Ginoo. Hallelujah, ang atong pag-alagad sa Diyos. Kung mag-alagad ka ka sa Ginoo, i-consider mo yung kinabuhi as servant ka sa Ginoo. Pero kung in terms of kanang kibalay panulundon, ayaw itugot nga servant ka sa Ginoo kay wala kay right diha. Kung mag-isgot ka nga, Lord, ang kuna lang ka ang imong gingalian. Kung servant ka, wala kay right diha. Kung dili ang dunay right ang mga anak na good mo may katungod nga mosunod sa ilang right. Ba? Right. Simple ba na nga servant ka kaya doon na kayo panulundon sa agalon. Sa panahon sa Platon, consider na ito kung yung servant ha. Pero sa panahon kani kanang gingarian nga gitagan ni Jesus Christ, ayaw i-consider ko yung servant ka. Dili anak ko ni mo Lord. Kung anak ka, doon na kay right God. Sa palaod sa iyo ka. Ang anak doon na siya katugod sa pagpahimulos sa tanan nga naa sa iyang ginikanan. Diba? At ang pagkaganang ginikanan. Kaya ang ginikanan ba? Si Samuan, iya i-consider nga, mga anak, nagsisunahan ko kamo, nagsulat ako kaninyo, nga kamo, nakapatunan sa kinabuling dayon. Pastes mo na siya. Kung mga tao, di mo duwala ang observation. Dili ka ron, kung dili sunod na mamatay na ka. Dili, oy. Kaya kaluwasan, nakita niyo mo sa Lazaro, ito si Sakio, ang kaluwasan, untang buhay pa. Sakio, di ba? Mabasa naman ito, yung usay-sug ni Jesus Christ, imposible mo magkag ni Jesus Christ. Lipay kay Sakio nga. Salamat Lord. Sa ingon ni Jesus Christ, karong adlaw ang salvation na abot din ng balaya. Pero sa mga time, diba si Sakio buhi pa siya? Nakahinol sa linon siya, kata iya pagkalimbungan. Lord, iuli ako ginawa kong limbong. Kaya sing-kasing mo yun, kaya nag-promise sa Ginoo. Kaya dili mo kita magkadinay sa Ginoo, kaya nga naman, ang Diyos, ang iyang tinanawan, lapos gina sa itong kasing-kasing. Amen. Iya ba nga gusto ano, pastikan kayo ba? Besag ka. Sa mood na, okay, pakita daw, pruha ako sa mood ko. Dili nga ng Ginoo. Hallelujah. Taas naman ito na example. Yes, neta sa kanon. Unsa man ang ginapanalangin sa Dios kanimo? Unsa man ang katuyuan sa Dios sa dihang iya kang gipili? Sa wala pa buhata ang kalibutan, unsa ang mga panalangin nga imong nadawat diha kang Kristo? So, gisgot ang blessings. Abi nimo ang dunay alagad sa Ginoo nag-declare sa blessings, pero mao mo ang iyang kinabuhi. Kinsa to iyang gi-declare nga panalangin sa Ginoo? Diba sa John, isa yung i-declare si John, si Gayo mo yung i-declare nga, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, and as I know that your soul is prospered. Isa yung ginabuhi, isa paglawan sa ginabuhi si Gayo. Nakita San Juan nga si Gayo, usa yung katinood nga Kristohanon, nagasuportan siya sa bulatol sa Ginoo. So usa yung isulti, nga gipanginaot ko, nga magmauswagon ka sa tanang butang. Apil na diha ang good health, apil na diha ang kanang isa kanang pag-prosper sa itong espiritual mga butang. Dili kay bata na kita, muhamtong kita sa paglagad sa Ginoo. Amen. Kaya muhamtong ka sa paglagad sa Ginoo, dili kinahanglan bitaron pa ka, oy, simba ta karon, domingo karon. Pamata na mo nagsayo. Sige, nagbalik-balik. Ito pamilya ba tayo sa eskwelahan, hindi ulit, yung simbahan ulit man. Eh, hadlong mo yung bandik-lag mo dito. Late yun kay Bisan din. Labi na kayo katulog ka. Limbong na siya, anak. Bisan din. Katulog mo may gwapo. Bisa kag di katulog kagabi, bisa kay Sunday, iya gina-adlaw, gina sa Ginoo. This is the day that the Lord hath made.
we will rejoice and be glad in it. Kikayo. Hallelujah. So ato hinumduman ka na ang kanang ang wish nga panalangin sa usa ka alagad sa Ginoo. So kay nakita niya ang performance ni Gayo sa pag-alagad sa Ginoo. Basa naman sa 3 John. So yung sa dito nga hatag kamo aron makatabang kamo sa paglambo sa bulaton. Kini atong paghatag sa Ginoo. Dili mo kita tanan nga gower, di ba? Si Aileen tuwa karon sa basilan. Nya ato magabasilan. Pero start ka sa bulaton sa Ginoo kaya di man makato sa Aileen dito, di ka mutabang sa pagpadala niya. Ingan ako ng Dios, dili man fair mo gud Ginoo, nakita mo gani ang mga buhat. Gani si ko ngari si Nicodemo nga dili gi sa Kristo aron. Diyos nun lang siya. Yung pasawar sa Nicodemo sa Book of Acts. Si Nicodemo dili sa Kristo aron. Pero ang iyang kinaiya masimpahon sa Dios o magyatagon sa mga kabos. Unang nagyo na Ginoo, nakita nako gidungog, yung angel gidungog sa Ginoo ang imong mga pag-ampo, ang imong pagkamagyatagon. Mo to lagi kuha si Peter. Gipatawag si Peter para ang salvation makaabot sa panimanan ni Cornelio. Pagkabot dito sa igimo ni Cornelio, kung gusto naman siya, di ba? Miluhod siya kay ang simbahan si Peter. Hindi no, ayaw ko simbahan. Kay tawar ako. So kay salamat sa Ginoo nga dunay special nga giya katong mga tao nga bisa to dili kayo parang wala kayo kadungog sa pulo sa Ginoo kung dunay kinaiya nga Kristo maghatagon. Special kuling sa Ginoo nga. Padaygan ka sa manulunda. Adto ka si Peter para makomplete ang kalawasan. Hindi kayo si Cornelio na yung example sa Bible. Pero ang gibuhat ni Cornelio, iyang gisunod tong revelation sa manulunda. Pagabot ni Cornelio, pagabot ni Peter sa ilang balay, grabe gid siya ka-welcome. Arrange kayo ang iyang pamilya. Hindi kami. Aron maminaw kami sa mga pulong ay pasulti sa Dios kanimo. Wag kanindo ta kayo. Sulti si Peter. Pag human si sulti ni Peter, naibulong na si Peter. Kaya ang Espiritu Santo, ibupo na to sa mga hintil. So kaya nakita mo sa Ginoo nga wala nagay kanang bitong wala nagay barrier lang kasing-kasing. Angayan gid sila nga panalanginan sa Dios. Angayan sila nga bubuan sa Espiritu Santo. Naibulong si Peter nga ang Espiritu Santo. Gibuk man gatos mga hintil. Ngunit na ang Diyos, kaya ang Diyos nakita mo sa itong kasing-kasing. Hallelujah. Praise God. Para sa rin. Tsaka ito siya. Saan ko ito? Sa sinidya. Hallelujah. Praise God. Sabi niyo sa pag-maraming na ko na yung itong bibis. Gusto sa kong ulo. Doon ay tayong bitaw nga. Parang ampo ka sa Ginoo nga. Doon ay tayong ba nga. Giinan ko ni Pastora nga. Pastor! Birthday na magkaroon ni Judy. Hindi kaya dito siya ilan ni Kuan. Galit siya ako. Ay dito siya. Dito. Dito siya niya ako. Adik. Para po nga dito na dito sa balay. Kaya kung katulog mo dito, maulong mo sa turog. Doon ko siya sa kuwas. Kung dito ko ilan ni Sanchez. Kuan, matay ito. Kaon mo na ito. Dito. Okay. Ilan na mga ko karon. Pag-abot. Ikaw lang, Pastora. Birthday ko ni Judy karon niya. Magpaservice na siya. Ikaw, Pastora. Ato ko. Salamat Lord nga makumatoy lang ni Junjun. Bilis ko. Ato na ko dito sa ilang. Wala ako dito. Ibalik ko dito. Ibalik ko dito. Pastor, hindi na ka maingon dito dyan. Pastor, hindi ka masunod. Yung birthday naman ako ron. Kung ayun dyan kay... Mutang na ito. Asa na ito na yung hindi mo. Kasi yung nangingawan. Sige nga dito dahil sa Rosario. Pagkabot sa Rosario, ingon si Gingi nga magpaservice sa iyang pamilya. Abi ni mo atong time wala kay nasulod bisag isang bersikulo sa una. No? Mo to nga nag-ampo ibigay Lord. Ibuali ni Ginoo. Isip ko kayo nga dagan ko ni pamilya nga naali ako believer ko to. Ibuali Lord. Sige rin ang pasigil sa panipray ng service. Salamat ko sa Ginoo ani ang gibuhat sa Ginoo. Kapasa ko isang bersikulo ay mo to akong interpret. Abi ni mo paghuman na message.
So, pasalamat ko si Judy siya, Pastor, mao gani sa mensahe kung ginapagita nga madungog sa kong pamilya. Pero ang tuloy, wag, vlog ko ginaguna-una. Pero sa diyang salig ka kita sa Ginoo. Ang Ginoo din lagi siya igiya ba? Ipunong ko ka itong mensahe. Ya, ang akong ikaw ba nga, ang Ginoo nga akong mapangamputol kay pagkamana mo siya, Pastor, salamat kay sa mensahe, Pastor. Mao gina akong ginapagita ka, Pastor. Nga para mensahe sa kong pamilya. Lord, salamat ng God nga. Nakakidaya ka ng tabang mo na. Abi na, kung gisog ka magwali ka na wala ginasod sa ulo. Kung gisog ka magwala ka. Salamat ko sa Ginoo nga. Ano yung mapulong nga. In all the ways acknowledge Him. Amen. Buhat ko ng Diyos. Salamat ko nga, at least nga satisfied siya. Eh, siyempre siya may nagasto ko na. Kaya yung pagkakas sa Ginoo. Ako sa challenge mo dapat, simbagin mo. Kaya sino mag-alaga sa Ginoo. Part na siya sa pagsimba, part na siya sa paglagan sa Ginoo para nga tagaan ka sa Diyos ng panalangin. Na tagaan ka niya ginabuhay mo na katapusan, hindi po pwede nga, hindi ka agad magsimba sa Diyos. Kaya naman, challenge mo kita, hagit mo kita sa Ginoo nga simbahon natin siya, hindi lang laing nga Diyos, kundi siya agad nga Diyos. Sa iyang sugo, nga puro pasugo, ayaw ko mapagsimba o laing ng Diyos. Gawas ka na ako. So, yung ma-interpret na siya, gihagit ang mata ko sa pero ayaw lang sa lain ng Diyos. Hindi, sa tinuod ng Diyos nga mo ay atong ginagaras. Ito yan. Buhi siya ni Kristo. Ni ato ikaw patay tungod sa sala ug nahimulag sa Dios. Tungod kang Kristo ikaw nabuhi pag-usab ug gidala balik sa tinubdan sa kinabuhi. O ay kinabuhi ni San Pablo nga sa kaniadto gyud iyang i-relate ang kinabuhi nga mga patay kita ato bang sa Ginoo. Patay gani sino na siya nga wala gani maglaw. Di ba nagsulat si San Pablo? Sulat dia nga katong mga biyuda nga nag-abusar sila kinabuhi. Buhi pa siya pero patay ng daan. No? Kaya ito, iya ginalagi, kuhan, natungod yun sa grasya sa Diyos, tungod sa iyang paghugas sa atong mga sala, kaya ito patay ta, pero karon mga buhi, kita atubangan sa Ginoo. Itong daan ng mga butang, nangagi na kita siya. Ano yung timailan nga, tinuod na ikan Kristo. Eh, kinira ba ito ginabuhi, sultihan tapos tinuod, hindi ko bakag. Nung nagay tayo, nga di ka ganahan makalagad sa Ginoo. Ayaw mo muna nga, kanunay juga 100% sa grading pa, sa 1 to 10, kanunay juga nasa 7, nasa 8, nadihatanan nga sa kwan pa. Lagi tayo mga naka sa 4. Oh. Pero kung dili may manuman nga, doon ay Diyos ay magkinabuhi, na posible nga, i-live juga na na. Muna nga makita niyo mo, doon ay pagkatawanon. Ako yun isang kan pa. Matagitambong ko sa mong General Assembly. Tambong ko sa General Assembly na ako ba niya. Pero natas kita ko. Mga ito nga, yung kuhan nyo ko, muragi bypass pa akong rights. Mga ito nga, i-present ko sa General Assembly. Gulit yung mikrofon, wala ko buhay. Yung mga ito nga, pag-apos siya pala, yung lain ko yung ibabay. Ayun yung ibabay, basa ko sa Ginoo. Ya, ako nabasa na yung sa sulat niya sa kuan. Hindi nga katong si Kristo nagpaubos, no? Paubos siya, o ya. Antod na basilita nung atos kamatayan. Dito na ko kung sa ilo sa Ginoo kay gipalay akong rights magod. Akong kuan ba akong gi-present akong rights nga dili dapat i-violate ang rights sa membro. Kay gikot na ko tong sa bylaws na mo na yung rights sa membro dito. Right to vote, right to kuan na. Muna yung rights, yung hindi naman dapat maginita, kaya muna yung punta sa itong bylaws. Tinawag bitaw na, ano di magkapariganon? Pero ako, nangita ako, kung kabuto sa Ginoo, dawato na ako, hindi kabuto sa Ginoo, iya kabuto. Nakita na ko, naan yung bati, bagay ka naman, i-promote na nga akong rights. Nagbasa na ko sa puro sa Ginoo, kaya si Jesus Christ, wala mong kisay rights sa iyang, oh, di ba? O dito na nga kung pisay na, sige na, amin mo, na-release yun ko sa tanan nga kalain ng mga ibati. Na-release ko, kaya naman, gibasa na ko po sa Ginoo. Si Jesus Christ, siya mao ang anak sa Diyos, pero pag ano din sa yuta, wala kisay rights. Ay, pa yung mga helper, kaya pa yung mga rights.
Lord, ngayon ko sorry sa Ginoo. Lord, ba't ko nalain juga akong ibati ba? Kinumduman juga sa Espiritu Santo ba? Hindi kilain na sa mga ibati. Sabalik, laay ba na yung sabalik? Samtang nabasa ko sa puno sa Ginoo. Lord ko sa Ginoo, nangay ko sa Lord, pasaylo ako ko adlaw ang Ginoo. Nga akong rights, akong ni-promote nga. Instead, kadili mo siya dapat din tagal. Yan ba ganito kay, ang ako na mo ito plano ito, i-cross cutting na ko ang gastos sa kwan, cooperative. Kaya kita na ko lugi man, ako kay gastos. May gani kay paggawas ako nangihi ko. Ang chairman, sugat ako niya, katawa siya ko, siya nga, sorry kayo ha. Dito ko natas na ito. Ay, kalungkot ko kay, i-cross cutting na ko gastos niya, kaya siyempre, may rights ko ng membro. Paprobahan ako sa membro, so, tanan nila, honorarium, ako i-cross cutting. Kung hindi ako plano yun. Pagkawas ako, nangihi ko, siya nga, sorry kayo ito ha. Lahat yung sura sa kuha ni. Ikatuwa mo ko na sukul sa kuha ba? Ikaw ako kira, problema. Dito magsunda ko, nawala. Di mo pa na yun ako plano. Ay, dapat, dako kay gastos niya. Wala ko may flight. Dako kay gastos, lugi. Ako itong cross cutting ko tanong gastos. Approve mo kita General Assembly. Ay, ako kayo nagpa-approve sila ng honorarium. Siya muna na ba? Ako yung nagpa-approve sa inyong honorarium. Niya karoon, di ko yung taga-grais kay na ako sa Rumbilyo ko. Dapat katong akong motion niya, i-cancel to niya. Pero salamat kita kayo naman namatay Diyos God nga mao siya King of Kings. Bisa pa sa itong kasing-kasing. Okay na ito ngayong mundo, nga siya good mo ilabaw. Kung sa buluwaton, servant na kita sa Ginoo. Ang atong purpose, kung saan na ito, mahimuot kita ang Diyos sa itong kinabuhi. Kita mo si Pastor Crisante. Pag abdurmos mo nga tilisura ka sana. Na-touch ko, pag mo pag present sa meeting sa mga pastor, nag-pledge ko 300 pesos assistance sa mga pioneering pastor. Lisod kayo ka sana. Yan, nabi na ito, ipagutan na sa Pastor Radilia. Siya nga, mangutan ako sa mga membro. Pinapagad ka Domingo, ang absent ni Pastor Crisante. Dili nga simbahan. Ikaw naman, pero wala. Dito ko na-touch, Lord. Sorry kayo, Ginoo. Natouch ko nga, karang itong pag-alagad sa Ginoo. Kinanong niya mga pag-antos. Kaya nga naman, kung sa atubangan sa pag-alagad sa Ginoo, servant na kita sa Ginoo. Kung hindi man siya. Natouch ko mo itong nag-pledge ko 300 pesos para nga magbahin sila kay pati ko mahalang kasi nila karon. Yan mayroon. Sa isa ka bulan, kapila na mo itong magsige man. Yes, sir, nagdala ko sila bugas kay pagkaon dito. Muna siya ang bulaton sa Ginoo. Nadili ito mga Lord, anak mo kayo mo Ginoo. Kaya sabi ko, anak mo kayo mo anong ipatang mo naman isbukin. Kung di na pag-alaga sa Ginoo, servant kita. Willing kita na masulot pa isang lesson kayo. Sinisura nito ay. Dito na itong kay Zona sa blocking. Mula din kay Gugma sa ministry. Sa pioneering ko sa Kabawan, sa membro nga pastor, birthday na ba og manikuan? Magmanita ta pastor, alas 3, magsugod na may kanta pastor. Hangad ko sa Ginoo, Lord. Alas 3 niya. Alas 3 niya, dili ko na pinigan. Sa kurasa niya kung gikan doon eh. Oh, isa, basta pastor, mamanita ko, alas 3, magsugod na may kanta. Ay ko, Lord. Saan may Lord, balik ko gusto ko na Ginoo. Sana Lord, beginners po ka ni Lord. Salamat sa Ginoo. Kuha ko dito ngayon. Siyempre, sige mo kita kung maray sa Ginoo. Ang people na mag-is Ginoo. Kaya wala ko iba sa Ginoo. Receive ba? Ito ko. Ngayon siya, alas 3 sa muso ko. Alas 3 media ito. Ano yung ganito? Salamat ko sa Ginoo. Ano nga itong Ginoo no? Sa itong Ginoo nagkantag mo na magsulay. Salamat sa Ginoo. Kapag espesyal ng mga panalangin, may suna, ato siyang i-mention. Kaya siya mga panalangin. Hinumdum ko sa kalagad sa Ginoo si Pastor Radilia. Nagigasahan siya ang kanang ban. Wapo kang isnina. Wapo kang isnina. Friendly gift ba? Kaya, wala siya malipay sa gasa nga. Gigasahan siya sa katong wapo kang isnina. Kaya na. Kaya kato na yung aming bro. Nagpabadlong niya ay. Kaya gusto siya nga. Saan ba ka nakita niya nga ang naong sa alagad, pero di naman drawing. Isa, ingin na di ko malipay. Isa pa kung sa kagwapo na yung musnina. Ang ako, ikalipay ka na magtanong sa alagad sa Ginoo.
Tumala sa way sunod. Ang Dios dili gyud malipay bisa pag usa kay kwartahan dia. Ang imo gyud nga magtarong kas pagalagad sa Ginoo kay ang atong pagkakwartahan dili na siya mahimong pabil mo ni mong way nga makadto to sa langit. Kun dili gyud atong kasing nga pagalagad bisan sa atong sitwasyon karon. Dili ni siya pagkakron kundi mo anay siya pulong sa Ginoo bisan sa atong sitwasyon. Kung bagis ko tag sitwasyon ni si San Pablo na priso siya pero iyang gibuhat ang bulaton nga gipiyar kani sa Ginoo. Yan, disupil ka ita, pero nung naman nato siya, atong karisyon, ingon sa Roma, nga, di gini katandi, sa himaya, nga giprepare sa Dios sa iyang mga katawan. Wala siya ginoon. Ngayon nga, di akong mga natin ng kayo, wala na yung bugas, wala na yung kaon. So, pasalamat ka. Kaya maabot ang panahon, nga imo na ma-recognize, salamat juga Ginoo, nga, bisan dito sa yuta, gutom kami karon niagin mi sa imong kiliran. Malipayon, wala ni kagulanan. Pero kanto mga dato, ang dato kayo nga wala kayo magkinuod pag-alagad sa Ginoo. Buhay pa nga panahon nga ang patanang pagbasol, wala na ikabutangan. Tungod kayo, reverse na ng imong sitasyon. But atong pasalamatan ng Dios nga nahiusa ta sa Ginoo. O bilang anak sa Dios, doon na kita'y authority nga magpapanunod sa panunundon nga i-prepare sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Wala ko ang ngalan sa Dios. Sa malipay kita nga panahindas pag-alagad sa Ginoo. Kaya isa sa itong pamilya, di mo ikalusod. Aminin mo, kung magtuto ka sa Old Testament, giprove sa Ginoo nga katong mga tao niyang gipanalanginan. Moto ingon nga aron makaila sa ingon sa Dios, aron makaila sila nga ako mao ang Dios, ug wala tay lain. Pero sa New Testament tanawa, ilang kinabuhi. Dapat makita niyo na sa New Testament nga dili pwede nga makapokus lang ang imong kinabuhi nga tus panalangin. Iba sa iba kayong Lord, wala ko panalangin din mo Ginoo. Nagbasa niyo sa New Testament, di ba, ang tanang panahon, hadool na. Basta pag tukaw ka mo, pag may nampuon ka mo, ang panahon hadool na. Tanawa ang kinabuhi sa mga apostoles. Wala na sila makasinto sa mga panalangin sa yuta, kaya ang ilang iandan. Gibuhos nila ang panalangin, nga gikat sa langit, nga gitagana sa Diyos sa mga taon. Moto siya ang panalangin nga tinood. Okay, pamilya na, di kumalipay na yung mga gwapo sila niya. Ang aming kalipay nga kung tinarong higat ang alagad sa Ginoo. Kaya kung naseleksanan nga, dapat masintro good. Nga itong muna diya sa mga panalangin nga gitagana sa Diyos. Nunduman nga kita wag iyang mga anak. O sa bloton sa Ginoo, serbanta. Doon na tayo mga paghinanglan. Ayag yung kataka pagduol sa Ginoo, kaya ito siyang Fred, maduol siya sa panangigayan. Amen. Ito sa St. Richard. Itong pagbisita naman ito sa Basian, itong Sunday, nagbisita nito, nag-service ko dito. Iyan na karoon nga doon na tayo project sa church, magkamuna pa siya ba? Magbuol ko kayo, wag mo gilayan doon ako masuko kaya. Richard, bangagi Richard, bawang po si Richard ito. Oh, karoon kayo, naghupong siya. Moto nga ako i-claim sa Ginoo nga ayaw siya sa Ginoo niya. Itong karoon, ako gigo ka. Pagbalo ko sa iyong sitwasyon, mutara ko, mga parente, so, mga parente mo, mga balo. Siyempre, nag-ampo mo kita sa Ginoo nga ayaw mo sa Ginoo niya. Ibalo ba kita nga ang mga pag-ampo, ito na kinakuha ang kahimuan. Kung na itong i-claim ko sa Diyos, hinundong ko